Silusa, siluso, daghan ko'y mga nadunggan nga mga relasyon, nga guba, nga bungkag, nang gibulag agi aning ilang uyab nga labihan, kasilusan, apil ay mga barkada silusan, mga laag silusan, bisan pang religious activity silusan. Okay man ang silos, labi nagnaasakto nga lugar, nilapas na sa boundary, di na gyud maayo, okay man ang silos, pero kanang mga gagmay ra kayo nga mga butang, over na kayo magsilos, gapon yun, actually, to tell you honestly, para na gyud na sa mga pangit. Ako ra po nang nadungog, mo to pagka dungog na ko, dili ko dapat pangit, gwapo ko mo to nga, giundangan ako pagkasilos. Bitaw, in biblical perspective, diya sa Exodus chapter 20 verse 5, ang Ginoo magsilos iyang makatawhan basta dili mo simba sa iya. Of course, nasi katungod nga magsilos kay naaman siya gitawag og ownership, siya may tag-iya sa mga tao. Pero ikaw tag-iya ng imong uyab, na mo'y papilana, kasal na mo roon sa mga okay man lagi na magsilos basta di lang over baka nang grabe na gyud kayo. Pero anyway, wa man sad kay problemahon anang silos-silos kay wa man kay uyab.